Bang, apa sih kok kubra bang? Kana. Salam bon. Wah, Unsa na disgrasya ka sa motor? Naka-play. Asa tong gawin mo to? Asa ka nito? Canada. Kita Canada. Kita na? Ha? Ha? dari daw sa itong. Dari daw sa itong. Ano? Solo, no? Ayan guys, naka-x-ray ni siya. Yahang shoulder magkono, may diferensya. Lugod. Palo. Bislita. Yan na. Padayon na, lapok lang. Ano sa kanan? Na-discuss sa kanan? Sige lang. Ikaw rin isa? Yeah. Anong, yun sa pagka-discuss siya ha? Asa na pagka na-discuss siya? Ha? Ay, abilia? Dili sa, diyo? Oo. Usukan na kay hubog? Di ka hubog? Kainom lang. Sekarang gusto madisgrasya kung may mo, puro kita kainom lang, no? Dili kita hubog. Sige, nakainom lamang yan. Pero wala ka nabangga. Wala kang kwentro, ikaw ra gini sukarap. Yan sa pag-reinforce mo ha. Namay nakakuan kita dito. Ilo na ko nga kuan. Interview ko sa akong dito dundong. Daga man kaila dundong. So nawo sila ang ambulansya. Tanggalan mo pisma. Yan. Okay ra? Okay ra tanggalon, okay ra dili. Ayaw lang, ako nag ano, ako nakakuan na tutras. Wala niyo ko kasi wala. Hindi ka mailan sa pang-viewers. Hindi ka mailan. Sige niya. Karon unsa gid imong kuan gipamati gid. Ay di ba na ato ka ospital? Oh. Moro na gid. Kahay ko din. Endo. Pero sa operation do, purahan do. Operahan kay Nakrock do diri. Oo. Sige. Ilang may pangayo? Ako sa hospital. Dira mo sa dagang ko na ilan nga na inani ka sa inani ka sa likod ko na dala pa mga ani hilot ra alig ko sali ko hilot Ano rin gud? Kuan lang gud. Siyempre ang kasakit na agyo ng kasakit sakit hindi na mahumod ka no? tingala mo ko kumitam di sa So sakit siya kanang sakit ni. Kana sakit siya. ang kunikta diri ko diri Asa ra kita dire? ko kamay Ana, diri dire. ito sana ubos Abot. Kani. ana dira Sakit mo siya. Ang ginhawa nimo. sakit ginawa Sakit ginhawa. daw niya Ang grips man na. Dire nga sa ito wala sakit. ulo Okay ra. Ana, okay ra. Atong antingil. Kanira, antingil kanigo. Wala na kuan din nga yung balik yung kanira ang gikuan. Sa ka daw gamay. Hinay lang, ito naman kasi kaya nimo. Buwan na sa kat t-shirt siguro job. Ha? Sakit yun? Ino mo naman tambal? Ano yung tambal lang? Silikosib. Ha? Silikosib. Piniliver na silikosib. Kuha mo na. Hindi na. Ha? Mga arthritis pa siguro na. Sapon? Silikosib kay piniliver man na. Silikosib piniliver man na. Makadulot? O gamay lang? Makadulot?
Kala pa man ko na siya ginugtambal, dapat gabi mo ko na niya gimnan. Wa pa man na kayo nagtambal gabi eh. Inabutagan na. Ganyan na po kung nagpatitambal niya. Eh, kuha man nasa, murag bala na ko 3 times a day. O, tito sa ang silico safe is kuan, 2 times daily. 2 times lang. Oh, tapos ang antibiotic niya is 3 times a day. Kung may resitas doktor. So ang imong hapa ni ron dire ang igo. Murag kumbaga na. Ano na siguro sa Dire katisip imong niya? to Job, okra. paano yung sa katisip? Dili ay makaya na lang sa kasaka pero naagod yapon siya kung dili yung nga parang ay yan namin dili ba siya lang mo kung dili kay pagtukod na kung ano gito kay impact na lawas kaya basi gusto ko lang dili niya katong malayo bud malayo sa iro Ano mamayro? gabi wala ito ka naka Wag ka giro. ili sa bitchit dili na ko makaya Wala din magsuot ni. Hubuon ba yung t-shirt, ana? Hubuon. Saan mo na paghubo ron? Kuha na ng t-shirt mo karon. Ani, disig bago ba? Inisig ka nang pagtapis na kuan ba? Di ba sa akang kuan? Hubuon, manggod na. Magtapis na siya o kanang tuwalya ba? O, tuwalya na lang ka. Kani siya tanggalon man gyapon siya kay mag Hubuon man ang t-shirt. tanggalon din siya. Kahiluton man na. Nagkuhan mo ka. Kay Nag-sports bra ka? ikulot ikulot. Baka nag-bra? Wala kay ano? Dala si Kone. Dili mo, sakit magsamot. Isa sa gamit mo ba si Wala, Mukan? ganay ko nagkuhan doon kay kuan. Tama na Dili lang. mo gyapon ka magbra, di mo ka magbra karon magkulog ta sige. Ikuan ba kanang sana? Ayaw na. I-post na eh. Oh, entrance nag-sing ko. Ayan na lang pang, ana lang. Edit mo raghapin ba, ana? Ana. I love you. Ano na siya? Oil? Ko tinsa. Nara, oh. Mantika na siya? Chris haplas. Hilap ka ini kay aron. Nagbuwag ini yung kot ana oy. Ang lisod unya kar na duha gid na siya kar. Hindi ka isa ra laban. Hindi ka pa talaga ano. Bukto siya, bukto. Bukto. Dagan ta rin eh. Ayan, Yung Washington pa Julia, dili ka. Suba. Hindi rin. Kuan rin, makatudlo. Hindi na nga exercise. Oh, nabot si ko ano, Jirua. Kita na niya si Takto eh. Iya dong, baby. Ko. Ya na ginagod ka din. Grabe gina bibilin. Makita ni te. I-edit lang, te. Wa, edit tayo. Pisti lang. Wala na bitaw. Ang model. Dire ra ba na ito? Kami tag-school doon? Wala pa gani. Ikuan ganyan. Pili na nga game ng gabi, palina to iguman. Duot ba? Kana kag kumunay ka po na hirot anak iduot. Nahinay mo siya ko. Gibiri-biri lagi. Pili pa ako sa test ito pa rin niya. 500.
Aga. Ana ba naon siya? Oh. Huwag mo lagi sakiti oh. Wala kay sabay man. Ano? Hindi na pangalan? Caridad. Karen May. Aren? Mana tinoon? Karen May. So, i-post na niya ron. Post ko ni Ron. Imay din ni mo. Hindi ko ni. Atong kanta dan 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 dan. Apil man tos tambal. Nana mo siya bulog dire. Adri exercise sa yan balik. Ika, kalihok pa ka. Huwag kang ganing luto na ko, di nakikalihok. Ay patay kini. Anak mo. Grabe ang disgrasya agad ba? Uy kayo. Puro pangos na ang lawas. Ay mo gani imigay ya. Exercise. Ang tanduwa yung ang gini. Ayaw ripa ko. Ha? Ayaw ripa. Kaya siya ang muuna. Wala mo di sakit. Ito mo sa pikas. Pikas man. Isa na siguro. Karagay na kakamuta. Ipas kabayo. Ah. Ano ginagsugo ni mo mag-Superman ka? Hindi kay Wonder Woman lang sa. Darna. Ito siguro super science siya. Ding ang bato. Yung gusto siya na-replay ang pangas. Gani, na-replay. I-rewind ba? Replay ba replay. Tingnan sa matando, madugay, kadugay, mahuhulog ng bako na. Sa naginawa. Ang taon nila yan kuno kay gabi pa man kuno. Ang tawon dyan, nagkisakit, sakit kaya nang madisgrasya. Kung pasal padugayon pa na niya. Amo ko, ito din. Wala lang na sa matagupin. Di ba? O gani ang Yung imo. matingala ka 10 years naman tulog. Karoon man effect. Wa man sagdaan. Alay na. Huwag mo sakiti oh. Alay sa ito. Overhaul? Oh. Sakit eh. Overrules ka rin dyan. Tad, pag huwag ko ang tuti ni Pansay niya, lungnos. Tanggalan itong bracket. Adam lang biskuit ka man. Malihok, dili. Kana. Ana na ko. Kaya? Ana. O gay na no kini. Ani Arkanghel. Ibra. Ay, no, kaya naman. Ito ka to, ganin natin sa'yo ka dali. Ito rasa. Alas 6 pa to. Sa'yo to. Oh, alas 7 pa to. Isa na basta princess? Tapos mama dia. Gan, ako
Kulay po din. Nagkami ka na. Nanawag ko. Siya mag-contact siguro. Kuan siya bagi plastar. Plastar sa niya o sa niya murag babagan para pagkuan. Ito na siya Katawa. iktan. Basta ang bata rin. Okay, makita na mo kang kuya. Picture. Sa picture. Naklaro mo kayo dito. Butangan mo ni stainless, anak. Binta mil. Pagtaod, bayad. Pagtanggal, bayad. Oh, binta mil. Neta gubita gatos. Aka mangita na. Sipyat pa dyan Ay, ka. pinda lang sa diri. Sipyat pagkatrabaho. Pinda lang sa Sipyat mo na yan. Pangabot. Another one. Pili abang. Ha? Hindi, man. Ginoo jud. Agarit Asa sa mo na ito? balay. Ako man nagigibugan no. Imo pa jud to. Ano yung pagkaugbok niya ba? Ulog. Basta kay gusto wifi. Gusto oy. Gusto oy. Luto. Gusto kayong luto. Sukol lang. Yung papildi, sukol. Ngan. Hindi ka masukol, depildi. Ayat tap. Siya mo iso kay ingon sila nga iso ang ilim mo mas iso ang inom. diri. Kuan. Dili ka mo suko na yan. Siguro siya ba niya? Magkauman. Di mo sukol 100,000. Kauno. Kaon. Pira. Ang sukol sa hilot, dito sa preson, Wala gina siya kay. gawati sakit. Okay na yan? Dugay ka na mahuman oy. Dugay pa na oy. Sa kauras tunga unya plus ka na pa. Oh. Tagbaw ka Live sa dati. Baliwan pa na yan tinggi. Ha? Wala ka nag-live? pang YouTube ni. Pati mahilig kay Pringle ba? Kung naka-like kang Karen ba? Halik na lalaki yan yung tubong dito yan eh. Los. Gisay takdo lo. Ha? Damay, jubi yan di. Kita mong itong namuko sa mga alas 11, nagawa sa muko. Grasa sa motor, kita ka to. Wala ka tungod sa Kita kuan ka ba? na-share na ko ba? Kita, magkakay-train man sa Gani muko. sa kinsa gyud. Oy katong kuan Bayad eh. ba? Kuan niya ba katong naglisod naglakaw yan sa ito. Tagarabi na mo, te. Tilingan meron bigong. Gawas ang bukong lagi. Pangayaw ang bay So kilo. una pa jud. Karon dai din na dai ta silingan. Hindi mo ko taga-rabinan. Tapos kalibo. Tagasa na dai ka. Basta mo tuwa lang kita. Saligan ka punta kita gamatan aw mang Gawas ang buko ka to. Di ba sa unang panahon wala man ang ultrasound. Loy kay tong gipatay na. Aljun. Wala kay mga Ano yung doktor sa una sa... Ang sa matanaw ba sa Aljun manggudto? Di mo gusto si Aljun. Aljun manggudto siligan manggudto na mo sa matanaw sa lumbang. Dili pud sa lumbang. Asa Sa ato? poblasyon ba tong singer ba? Taga kuan ganito no, taga saob ganito no. Nagpuyo pod ganito lumbang no. Sa amua kay paridaghan kay siya paridad dira mga masamlok. Masambong. Murag kuan man to siya ipi-ipi uy. Namoy ko, Andre, bang? Jimelina? Hindi na. Matangin ng Jimelina, bang? Hindi ka maghilap. Rabina, dagan kayo, bang. Milina. Kanang Kung na makakita mo, every 30 minutes, butangan, tanggalon, bang? 30 minutes lang. imag ya. Buyo, ya dili pwede buyo. Hindi ko, mas kuan kayo ko, masalig kayo ko sa kuan. Jimilina. Jimelina, grabe, kinamusuyot, bila. Ang kuan di ay Listed ka na ba? Basta na, okay na kaya. Muli sa balik eh. Kung kamay dito ba? Balik na, boy. Pato na ako takdol. Asa? Ala, inay, darling. Oh, darling. Nagkuha daw, na ba? Nagkuha ka te. Magkuha ka.
Hello. Gilubong naman to siya gapon. Loy, kay dito sa bukid siya gilubong. Si Aljun. Aljun din na siya. Aljun. Picture lang ko lang. Kami namin video ato. Ako na. Tawag na Dili na tangalan. mini. Kaya Sige nang binuangan na magunati. Kana mo agi siya diri. YouTube. Eric Ligo. Naon pa natin. Bali-balian. Bali-balian pa na. Magani sa kiti o. Bali-balian pa din siya. Tingasan gani. Tiarong pa na ang katong kuha na bali. Siray kabaloan ang Hindi na sa mahilot. Samot ko. Laki na jaga ulawas. Katong bayot na bali yang dire oh, ning gawas ang bukog. Ano man to? Na disgrasya sa motor. Gawas ko buko ka to ba? Bukaw ko may kinasunsi. Nauli ay. Kita ka to isa. Naul. Isa ko natanawan. Ibalik na po sa kuha. Mahilot. Ang body na gitsa mo. Wala naman ibalik kita kung sakit sa lawas. Wala jud ni balik. Tira mo katawa to. Sama ko na magkado. Og duko niya dili di pwede hiloton. O yung kinahanglan jud kay pahilot. No? Adi jud ko pahilot kay o di. Mula to na to sunod bahuma. O yung kinahanglan jud magpahilot. Balikan ako nang imo sa diriya. One lang. Dito lang ta sa 5 days lang. Kung ganahan ka pa usap, 5 days lang ha. Kung ganahan ka pa usap. Ananaon pa ni mo na siya ko. Taruan mo iyang bukog. Wala na hubog. With sound lagi. Sakit iyo mo? Yan ang sakit iyo mo. Muabot pa na unta dugay pa unta na. Karon lang ni abot na. Advance na nato siya. Kasi ikaw na ako. Padulong na. Padulong na. Kumariskal. Ano magigda? Wala down champion. Te, asa magdahon ni mo te? Tanaw na to kung sibilin na ba na. Wala ko alom ko nakita ano pura alom. Kay uno nagdimili na murag diri padulong bitaw sa imay gani. Daghang kahoy niya, kanang kahoy niya dili na. Ano to Dios? Tara motor tayat. Motor naman po isud po magbakte pati inita gahang mangita no. Kanang naa diha alom na. Tumo to gabot sa nagdakpan pa jud. Nga nakita na ko to kaning tuba-tuba. Tuba-tuba o kuan. Ate. Wala ko na pilot na to. Ibutan ni sa kuan YouTube. Kani na yung ko nga liso man ni anak man ni liso nga bawg magyud. Kanang may lumaylo sa una. Kanang anak bitaw nagkalit ay basta kay tukod bitaw kusog basta kay patungod bawg bitaw nagpinak bawg igla. Indo ko ana na. Sige ka na. Kita na mong giti diha bo. Gani wa pa napiyang mo nagpiyang no. Kanon? Abang. Wala siya kabulog ka sa manilotin mo. Tama na ne? Ilan na kami na? 25. Igapoy na ko dire. Ikaw kunit mo, kadalit mo.
Ito ba nag-ipadol rin ba? Wala ko kulon ba kayo nagtrabaho ba ako mo mag-picture pa Minute sa naman. mga friends. Asa? Pagkita sa andan nagkuha ko to siya kuan ko kinala mo nagkita naman dito. Nagkapon lang. Nabungkag na nadaan. Hindi na mabungkag, ha? Basta kay, ito kayo, matingala ka nagdain, naglaong ang pakuda. Oh! Pindir dapat sa kami. Sunod-sunod na makasangkamot mo. Ano man? Ayun na, tigol-tigol din, ha? Wala man gud nakita. Kalayo naman gud ana, oh. O man nakita sa video. May gidulit wa man tabunan man na. Kita pang kigon bibong diri oh. Model magani ni. Hipay lagi mo dito. Sa Facebook. Nagitay mo yun. Ano ko magutang sa ko ang Facebook o dili mo guwapo. Wala nito. Krisa Plus. Model no, tama din. Di picture sa picture. Wala mo ko na pilot ato rin ako rin si video po sila. Ito ang gusto ko to gino kita. Unson. Ano sa kuan? Bakong bagi Johnson na to. Bilanggo. Sorry. Katawan lang oh. Bakong gusto sa aquarium. Kamu na yagi. Ano man? Istipliron niya eh. Oh, ini kuha na sakit kayo. Anak yung kapit. Kato kong anak ko nga pwede ipusil. Stipul. Pagkuhan sa kuan ba? Tawa lagi ka mo. Asa na ka kwarto? Pet. Dili man ni hard.